lang ito yung mga daib ni mo sona, brad. Ito mga... Bisag kasikas, di ka kadungog nga nitugpa na. You serious? Limang kang wap amulayat, hangtod nahapnan, wa gyud mulayat. Hindi ka ito. Di mulayat. Si brad ni, umurag tumaom sa katong mo. Kung pinapapil mo, ni nga. Pagtumpa na ko, unang o. Mo, nagisiya ka na. Ano eh? Nagisiya. Ano, waragot? Oo, ne? Kani? Oo, dako yun. Mao na. Resulta na. Mo ni sinugba kung sa isda pa ni pinikas. Ini manok man, pinabas. Wala yung timpla para lami. Only sauce. Pati sauce. Ito, may naman ko yung naglanig mo. Di man pwede magdag-asin dili kay tanawang palibot. Tanawang palibot dong re. Tanawa, pakita mo libot. Pakita mga tubig. See the natural nature. Grabe, haot kahilom. Wala ing madungog, kundi ang gangis lamang. Gipalibutan sa mga aninipot. Ug puno kaayo sa daghang sagbot. Sagbot nga dili tinuyo sa mga sagbot sa katilingban. Sama sa uban nga karon ang barangay gipasipadan. Patis lang. Wala ing tipla. Lami na. Okay, Kyle. Ito ni atong taytayan sa akong mga panghutaw. Isaplay ko ang haya sa nagtubog ng mga luha. Kaliwa ng mga kakahuyan. Tubig sa kao. May laing makabukan. Kundi ang binuhatan na may sama. Wala ko na mo sa uma. Ang ginhauna ang karon. Walay bili ang kagahapon kung kita wala na ikaw maon. Asa ko pangita ang tinuod nga opsyon. Para ako makaanggunog. Asa na yung taon ko karon? My goodness. Thank you. Shout out di ay sa tanang Bairan Barkadas. Mga kahait, mahait nga pulong. Sama ning kutsilyo. Sama ning kutsilyo nga dili kayang hait ang suwab lang. Kundi ang tumoy kay kada hait, kada tumoy doon naging punto. Thank you.